Good afternoon, everybody, to all my brothers and sisters around the world. Welcome sa atong channel. God is good all the time and praise the Lord. So atong pagkahisgutan karon mao ang pandemic o COVID. Kung unsa kini nga atong nga makuha nato nga pagtulunan sa atong pagbalikon sa ato ang kinabuhi. Hiram sa Diyos ang aking buhay, ikaw at ako, tanging handog lamang, di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Hiram sa Diyos ang atong kinabuhi. So life is short. Number 1 nga makuha na itong pagtulunan nga ang atong kinabuhi hamubo lamang niining kalibutana. O aduna kitay panahon og blessed na kayo kung moabot ta og 80, 90, 100. Dako na kayo na nga regalo sa Diyos alang kanato. So asahay makalimot kita nga kita di ay niining kalibutana mga turista lang, mga biyahedor, ug doon na gitay mga destinasyon sa atong padulungan. So unsa may atong angayan nga buhaton nga magpreparar kita sa atong kaugalingon sa makanunayon. Atong mabasa sa 1 Corinto 7:29, Mateo 24:2, 1 Peter 1:24. Diha nato makita nga ang kinabuhi hamubo lang. So ang ikaduha mao ang death is sure. Nga ang kamatayon sigurado gayud nga mamatay kita. Sa matag adlaw, oras, minuto, segundo, adunay mamatay. Sa kada pinitik sa orasan, adunay matapos sa kalibutan. Ug atong hinumduman kanunay nga kita adunay destinasyon ni ining kalibutana. Sometimes mabigla pa kita kung adunay mamatay, labi na kung mga batanon pa kaayo, wa pagyoy sakit. Kalit lang nga namatay. Asay makaingon pa ta may pag mga tigulang na lang mga nangamatay, no? Kabata pa ato, so walay bata, walay tigulang sa kamatayon. Revelation 21:4, Salmo 34:18, John 14:1, Mateo 5:4, Roman 8:28. Diha nato mabasa nga ang kamatayon sigurado gayon nga mahitabo. Ug ang ikatulo mao ang temporary nato nga pagpanarbaho. Nga asahay mao pay atong number 1, work na lang gyud ta. Halos wala na tay time sa Ginoo. Kaya naningkamot kita alang sa tong pamilya, naningkamot kita nga dili magkalisod-lisod, nga makaangkon kita og daghang mga bahandi. So ang tinuod di ay nga atong angkunon mao ang treasure nga bahandi nga walay katapusan. Mabasa nato sa 2 Corinto 4:17 hangtod sa 18 nga temporary lang kining tanan. Sa nahitabo karon sa COVID, daghan kay nawad-an nga trabaho. Daghan na kay nabalaka. Naguol, asahay pa, init na kay ulo, magkasinamo, dili na magkasinabot tungod sa nawad-an og trabaho. Pero atong hinumduman nga kini temporary lang. Kini pagpanarbaho nato sa kalibutan. Ug ang ikaupat mao ang health is wealth. Nga ang maayong panglawas mo ay dakong bahandi. Labaw pa sa tanang mga bahandi. Magunsa man, daghan kay tagbahandi apan masakiton ang atong lawas. So karong panahon na
nga diha sa kubed atong paningkamutan, atong hinumduman nga ang health mao ang bahandi nga atong i-care ang ato ang lawas, dili nato abusaran. Kung unsa may anaan nato mga bisyo nga makadaot sa tong lawas, ato kanang tangtangon. Kay nasayod kita nga kasagaran nga mataptan sa kubed kadtong mga hina kog immune system. So nag-ingon nga kining health is wealth. Diha nato makita kung unsa di ay kini ka-importante sa panahon sa COVID. Mabita ng daghan kayong nagpa-injection. Napoy wa magpa-injection. Kay nahadlok sila nga sa giingon nga mga news nga pag mag-injection namatay. Bisan pag wala ma-injection hinumduman nato kanunay mga matay tang tanan. Walay magpabili nato aning kalibutan. So atong paningkamutan nga magpa-injection ta. Dili ta mahadlok. Ana ay Diyos nga manluluwas. So, ang ikalima, mao kini ang tomorrow is not a promise. Nga dili di ay kita maayo nga mag-promise ta para ugma. Kay wala ta masayod kung unsay may tabo nato ugma pohon. Kay dili nato kupot ang atong kinabuhi. Proverbs 27 verse 1 nga dili angay nga magpromiso ta. So, kung hatagan pa kita og kinabuhi sa Ginoo, pagkaugma, mahimo nato kung unsa iyang ipahimo nga rin kanato. So, ang ikauno mao ang eternity at hand. Nga haduol na ang kahangturan. Nga mubalik gyud ang tanan ngadto sa Dios. Usa kini kada kong pagtulunan ang kubed nga dili nato angayang kahadlukan kay kitang tanan mubalik ngadto sa Dios. Walay magpabili nato nining kalibutana. Madato ka man o mapobre ka, bisan pag imo ang tibuok kalibutan. Muabot jud ang eternity at hand. Mabasa nato sa Salmo 115 verse 3, John 17 verse 3, Lucas 18:30, John 6:68 o 1 John 2:25 ang eternity at hand. Ug ang ikapito mao ang only God can save us. Nga ang Ginoo lang gyud ang makaluwas kanato. Ato kanang mabasa sa John 14:16. Buhat 4:12 ug 1 Timoteo 12 hangtod sa 5. So wala day kitay angay kabalak-an ni ining COVID. Tinuod pa na sister nga dili ka mabalaka sa COVID, nga naara magani ka sa balay, ay mahadlok ka nga makahagap og virus. So, ampingan nato ang gihatag nga kinabuhi sa Dios. Ug ang Dios lang yun ang makaluwas ka nato. Wa nay lain. Wala nay lain nga makaluwas ka nato. So, atong pamalandungan, kining COVID karon. Tinuod sakit ka ayong pamalandungon nga ang tibuok kalibutan nag-antos karon. Financially, emotionally, tanan. Gani ang mga OFW gusto nang manguli apan tungod sa mga kakulian, hassle nga pag-uli. Miantos lang sa gyud. No? O atong pamalandungan usab kung ang COVID, unsa kini? Unsay mga pagtulunan nga atong makuha? Sa ato nang gipasabot ang 7 ka pagtulunan ug atong pamalandungan kung anaa bakita ni ining mga pagtuo nga matapos kitang tanan ug ang Dios lang ang makaluwas kanato. So sa Pilipinas karon pertinang daghana nga COVID, akong nadunggan, naapa ko'y mga paryente karon nga gi-quarantine, nga positive, sakit kay paminawon. Pero wala kay mahimo. Ang Dios lang ang makaluwas kanatong tanan. So, akong i-greet og happy birthday ang akong anak nga si Chieford Kim nga nag-birthday karong adlaw ug sa tanan nga mga nag-birthday sa bulan sa September.
og belated usab happy birthday sa akong amahan ni adtong August 29. Happy birthday og maayong hapon o daghan kaayong salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.